Gamay kayo. Dire ka te. Anak. 1, 2. Sony Erickson. Correct! Hindi ko kabaluan ang inana. Oy. Kabalo. Ready? Dili na ako malito. Ay, gamay kayo mga bata. Okay, Ate Ellen. Yes! Correct! Mga brand. Sayon. Ay, kani. Ito, kay ano to? Sausaw ka na. Sausaw na. 4, 5. Gamay kayo mo untang na Yes! Ang Wikipedia. Yes, correct! Wikipedia. Next. Wala ha. Microsoft. Very good. Hyundai. Wow, galing naman. Okay, Inday. Wrong. Ready. Iba ready. Puma. Happy birthday daw. Puma. Next. Shell. Asahin kayo. Next. Gusto mo? Next. Ito. Bing. Hindi. Andiyan na. Yung maraming balita. Ay, dito? Explorer, Microsoft. Hindi. Wala na. Firefox. No, MSN. Hindi kayo siya ano. Balos. Ah, ito. Sinang siya. Balos. Sinang ila. Next. Uy, alam ka, anong lolo? Nestle. Nestle, kailan na? Ah. Sasakyan. Halaka. 5, 4, 3, 2, 1. No. Si ate. Wrong. Sige, next. Dili. Volkswagen!
kayo. linya, Lanza. Mata na si Mio. Nabungkas sa iyo linya. Next. Kila. Pila, very good. Kahit na po. Si Inday na. O, nana na ikulusan na. Twitter. Ay, barko kayo. Fermento sa gatambay din eh. Ah, kanin. Very ano. Famous. Lamborghini. May answer sa gadis. Kala. Ah, pwede ka ng Jollibee na lang. Oh, sayon. Ala, wala